Duha ka mga tao ang naangol dihang Gipusil sa may Cebu South Coastal Road, habig sa barangay Dumlog, Dakbayan sa Talisay. Ganinang buntag, si Chona kariyon sa report. Ang biktima na ila nga si Leo Domingo Tulin, 50 anyos, gwardiya sa usa ka telecom diha sa Dakbayan. Samtang napagan si Rando Cabrera, 24 anyos. Nasayran nga samtang padung sa iyang trabahuan ang biktima sakay sa iyang bisikleta, kalit lang kining gipusil sa sospek nga si Armando Cabico, taga barangay Kansohong, nga luwan usab sa iyang e-bike. Ang mga biktima daling gidala sa tambalanan. Nasikop ra hinuon dayon sa Talisay City Police si Cabico. Actually, ang usa ra gyud target, but the other one nadamay siya. So we conducted hot pursuit operations, and eventually we arrested one suspect who actually admitted to the crime committed. Nakuha po nato ang iyang armas nga gigamit. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, dugay ng adunay panagbingkil ang suspect ug ang biktima. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.